Kinahanglang duha ra jud ka bok mata para Nang lang dok mata pa. It's me again, Super Mika Bayan. Welcome back to my YouTube channel. But this vlog is all about nalapo ko rin, nagkuhan sa Packers, nagdaro ko ba ng elepante o karabaw. Di ito. Hoy! Nabuhangan nyo! Si Packers na nagdaro. Bro, Packers na nagdaro. Packers, say hi to my vlog. Hoy! Money. Super Pam, ato aring sekreto nga nas Joseph diri karon kay mobile ani nga video. Gobot na punirong gabi eh. Hindi pumunta dito para lait-laitin ha. Tandaan mo ha. Ipaliwanag, nagdaro ra na siya. Packers, dili na siya single, kuno na siya tag-iya. Wala na may mahimo ane mga girl lalo. Anao na siya pagdaro. So man na siya Super Fam, dako na siya agi. Super Fam, padayon na sa atong pag-video ni Packers nga gadaro na gid siya. Siya. Daro on the move. Ug ang Carabao is on the move also. Ang kapira naman yan. Nga nagkondo. Lunangan man ha. Og mutuyok na sila ron. Kay mutuyok na sila ron, anak na pagtuyok, aswaton ang Bargas, hasta ang Kalabaw, mutuyok ko na siya Super Pam, no? For your kuan lang, ano ba? Anak na siya pagtuyok, ana. Ding ipadulot ang lipya kanang tumoy sa Bargas kana na siya na. Kana. Alas man ang bunga nga mo. Na banat yun siya daro. Ang Carabao po siglang taos camera. Hi Carabao, say hi to my vlog. Hi to my vlog. Kaya kayo, tandaan ninyo ang kasabihan. Stop, look, and listen. Kana, duot yung taman. Itong banat yun. Mula tawra, din na dito Super Pam. Gakuan nagbutang nagpaka para tanam ubalang. Hoy! So, man na to. Si Inday, si Mama. Yung banare. So, lagkaw ni Baybon, turaya pa na tastel. Iba na. Lagsarong langgam. Tingog. Ha? Lasing ko. Garna. Ana po siya ikuan dito. So, muna siya, mong tamnan karon. Muna mong tamnan din. Ito. Kung siya kadako, kay karon pa pong hapon may nakastart. Dayon karon hapon na po may nakapanghaog paka sa balanghoy. So, muna siya ang kuan. Muna siya ang paka Super Pam. Muna siya mo igtalanom. Muna siya igtalanom na mo. Unya, kanang magputol anima. Unsa to ma? Duha ka bok mata. Wala kang awa. Ginawa mo akong troso. Mata. Sana man yung kinahanglang duha ra jud ka bok mata para Nang lang dok mata pa. Siya. Continue Super Pam mo akong dalaga niya kana. Kanang kuan gisulod sa sako din si Mama gaputol-putol para among tanom unya. So Super Pam, mo na akong vlog this day kay ikutasan jud ko. No, dinabala to din kana kung may ko mo undang na siya og kuan kay hapon na yan pa siya balhinos pikas bungtod. Dito pikas buntod na yang balhinon. Para Carabao dire butang pikas buntod pa. So
Bye-bye. Don't forget to subscribe and notification bell for updates. Bye-bye. Gabi.